Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Sir Leon. Mulimod ka! Traidor ka, Greg! Traidor! Tungod kay may pagdumot ka na ko, Greg! Wa din mo dawatang pagpangayo na ko pasaylo diha ni mo! Sir Leon. Hapit na kumuluhod ni mo, Greg. Matod ko, kalimtan na to ang naitabo na to. Pero karon, naibaw na gyud. Nga nagdumot ka gyud di ay na ko. Pasaylo ako. Pero ingno ka ako, Sir Leon. Kani adto pang abisan, umoy na lang mawagtangan ko kung pasipadaan ang mga inosente. Kani adto pang nahibaw ka na, nga di ko makaakop bisan kusi lang ngadto sa mga way sala. Apan kani adto sab ka nahibaw, kaaway ko na ang mga dautan. Nahibaw ka, kaaway nako ang dautan. Palihog, palihog. Ang traidor usa ka dautan. Apan ang akong kaaway mga dautan. Busa ang magtinir ko sa akong kinabuhi sa batasan sa usa ka traidor. Dili traidor ang pagluwas sa kinabuhi sa usa ka inosente. Labaw ng dili traidor ang musukol sa dautan. Unsay sa mga inosente nga lakip sila buot man nimong ipapatay. Makalakaw ka na, Negre. Palihog, makigsulti ko niya na. Makigsulti ko sa akong anak. Paghuwat, gitawagan ako. Kamoy pagsulti, Negre. Hello? Honey, niya si Tatay Greg ni mo. Gi-loudspeaker na ako ni, ha? Dawat ang cellphone ni Greg. Tatay Craig? Anak, kumusta ka na? Mayo gihapon tay. Salamat. Nagkasultitan niyo ha. Gusto na ako magkasunti sa personal, anak. Gusto sana ako makita ka. Maayo akong kahimtang din Tay Craig. Ayaw kabalakan ako. Gimahal ko ni Jonas. Pinanggas ako sa iyang amahan. Huwag kay angan kabalakan ako, tay. Yan na, anak. Kutod na lang ko nawa sa akong trabaho. Mamaulit na ta sa ato, anak. Oh, abot ako ipasabot ka. Papiliun ko ikaw. Mamaulit na sa ato, sa probinsya. Pagsugutan dito laing ugma, anak. May idadasab ko. Ikaw na rin akong katimanon. Ayaw ka ba nakabahay sa kahimtang ninyo ni Jonas? Nakasabot ko. Gusto na akong kauban ka na ako sa labi ng mga adlaw sa akong kinabuhi. Yan na. Kanindot sa imong plano, Tay Craig. Dugay na sab kong naghandom nga mo pauli sa ato. Panlahi ang kaniadto kang karon. Lahi na ako kinabuhi karon. Gikasubo na ako. Sabta ko, Tay Craig. Bisan ningon aneng among kahimtang ni Jonas, pandulan ako'y obligasyon niya. Balik ko na ako. Gimahal o gipangga ko ni Jonas. Magpabilin ko din Tay Craig. Mahimo man gihapon nga makaduaw ka na ako din Pasaylo ako, Tatay Craig. Sige, Tay. Gusto ko mapaway. Balik ko na ako. Lahi na ako kinabuhi kaniadto. O ang kinabuhi na ako karon. Sabtang akong kinabuhi karon, Tay Craig. Sige. Sige, Tay. Sige. Ako na ibalik-balihog na ang cellphone na to ni Jonas. Dala mo cellphone, Jonas. Thank you. Ang tinuod, nagsakit akong buot anong nahibawan ako bayan sa imong gibuhat. Apan, bitahod yapon ko nimo. Ngan nga amahan ni Yena. Okay. Sa gisulti na ni Yena, di siya makuyog nimo. Anis yan ako. Ayaw ka bala ka.
Nabati nimo nga imong anak mismo ang misulti nga mahal ko siya. Ug pinangga kayo sa akong amahan. Wa ko ikapabaw nimo. Gawas pang hinaot. Hinaot nga magmalipayon ka sa imong retire ni Greg. Sir Leon, Bisan sa imong gibuhat nako, Greg. Imatuod gihapon ako nimo nga nagpabilin gihapon ang akong respeto diha nimo. Usbo na ko, way katapusan ang akong respeto nimo, Greg. Parehas na tang duha. May mga edad na sab. Apan bisan magkinaunsa pa ang kalibutan, magpabilin ug way kausaban ang akong pag-ila nimo, Greg. Nga labing suod kong higala. Mao ka na isod pirmi sa imong hunahuna. Ug labaw sa tanan sa imong kasing-kasing. Kay mausab ka na ang gibutang nako sa akong hunahuna ug sa akong kasing-kasing. Makalagaw na mo si Tikoy. Tara, Greg. Sir Leon. Yes, Tikoy. Moritero ka na sab. Gisultihan ako ni Greg. Nahatag na ba diha nimo ang imong retirement fee? Human na, Sir Leon. O, salamat ato, sir. Sir Naibaw Leon, na kusbot nimong isulti, Greg. Bahin sa imong anak. Ayaw ka bala ka. Mahal og pinangga kayo si Yena namo ni Jonas. Niya sumayong kamot ang imong anak. Jonas? Iya sa mayong kamot si Yena ni Greg. salamat. Dagkan kay salamat ninyong amahan ug anak. Basta moritero ka na. Mupahuway na ko, Sir Leon. Gawas nun ka na, Greg. Dili ka na nako sa mukon. Tara, Tikoy. Aso na. Bye. Imong ginuntan ug tanaw sila si Greg. Tungod kay gipangulbaan ko, Jonas. Unsa? Gibati kag kulba ni Greg? Gipangulbaan ko nga dili na kinahanglang mabilang ko siya usab. Usa na lay trabaho ug dili pa kaayo hakop ang akong utok. Unsa man kana, Daddy? Karong gabi, Karong gabi. Unsay karong gabi? kanang mo-retire na si Greg sa dayon. I-retire na niya. Apil ang iyang kinabuhi. Ipapatay si Greg. Karong gabi dayon. Hindi ka minom. Sa botilya lang. Ako, 5 botilya. Katugag may nga beer, 5 botilya akong hurot. Dili ko mainom, Tikoy. Alright ako. Wala na ko ng soda. Katuog na ko. Ikaw? Alilaw na ko sa gawas, Tikoy. Ya, una ko nimo. Oh, Greg, misod mo lagi ka. Oh. Ano? Unsay imong sidyang sa? Oh, okay. Kasabot ko. Naa sila. Umitingog ang mga iladan oh. Sa ato pa, giablihan nila ang gate kakahoy sa kawas. Naklaro ni mo, Dad? Naa sila sa suod sa gipuy-an ni Greg. Nakakita ko, Jonas. Klaro din ikan sa atong sakinan. Ni Aram din eh. Mo ni akong giingon ni mo nga langay-langay lang nang ibalik lang na isa sa bilangguan. Mora gihapon istorya ha. Ba't yun naghihapon si Greg? Oh, tuwa na sila sa suod sa bahay. Wa pa may mga buto. Ana, Daddy! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!